Welcome back mga parikoy. Sa atong paglakaw-lakaw mga parikoy. Kakita tag-colorful nga mga pagkaon diya. Murag ikrayunan. Okay ni, amo sa China mga parikoy. Tilawan natong pagkaon sa hapon. Paspasan natong kaon mga parikoy ha. Pasado alas 6 na ra ba? Pag-abot og alas 7 ni mga parikoy. Di na ni pwede kaunon ba? Pagkaon ba sa hapon. Kakorni po di mo parikoy ay. Ay igbanna diya kay diya na inlove akong asawa. Sa diyang ako'y nalilibugan ng mga parikoy. Kanal asa atong napili mga parikoy. Fresh salmon with bahaw. Matik bayaran nato na. Okay, one man army ra man ta mga parikoy. Sit up na nato atong mahiwagang cellphone diya. Kay sugdan na natong programa des kaon-kaon mga parikoy. All goods na mga parikoy. Salamat Lord. Habhab na po mga parikoy. Disi na to na mahabhab mga parikoy. Prepare sa nato ang iyang sauce diya. Light sauce open. Light sauce ibo-bo. Ngid gina siya mga parikoy. Duwa ka sa siya nga light sauce mga parikoy. Gugma ba? Paris-paris ba? Ibo-bo na po mga parikoy. Mga brand atong wasabi diya. Para wala silang masabi diya. Na napoy ilong nga mugunga diya. Unsay mugunga nga gunga naman daan. Okay rin nga parikoy. Ano okay yun man? Para gilo. Enemy spotted. Gagatas-gatas na kung panglantawan ng isda mga parikoy. Matik, isaw-saw na na. First try. Pakihuyop kay bugnaw kayo. Okay kayo. Unsa ba yan sir? Sobra niya kalami mga parikoy. Maka beautiful eyes ka diya. Unsay kasulti. Lami kayo. Puro na lang kalami. Chicken try. Rag nag-aso na akong ilong mga parikoy ba? Ingon walang masabi. Sa asa parikoy. Sa wasabi. Waga ba eh. Hab na po mga parikoy. Dahil parikoy. Unsay lasa? Tamis kayo. Tamis bitaw. Ningdako ng bangag sa imong ilong. Third try. Kay lami mangidaw ng ikatulong hugna sa pagkaon. Hala, hab na. Makapiyong gid maka-imagine ka sa mga utang pag magkaon ka ng mga parikoy. Last but not the least. Sausaw gid mo na mga parikoy para malamian gigaya. Last na hungit mga parikoy. Para sa inyo ng tanan. Anang mga orasa mga parikoy. Piyong-piyongan ginako na siya mga parikoy. Para ako gi makuha kung unsay iyang lasa. Unsang ilong nga ni dako ng bangag mga parikoy. Lami kayo. Nakaya ko makasulti sa inyo mga parikoy. Ang limpyo ta sa lamisa mga parikoy. Salamat Lord.